Ang mahimayaong plano sa Dios. Roma Kapitulo 5 versikulo 21. Ingon nga naghari ang sala ngadto sa kamatayon, ingon man usab magahari ang grasya, pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Ang plano nga pinaagi lamang niini ang kaluwasan sa tawo maangkon, naglambigit sa tibok langit sa walay katapusan nga sakripisyo niini. Ang mga manulunda dili makahimo sa paglipay samtang giablihan ni Kristo sa ilang atubangan ang plano sa katubsanan, tungod kay ilang nakita nga ang presyo sa kaluwasan sa tawo magahatag og dili maasoy nga kaalautan sa ilang hinigugma nga komandante. Diha sa kasubo ug katingala, namati sila sa iyang mga pulong, samtang iyang gisultihan sila kung sa unsang paagi siya kinahanglan manaog gikan sa kaputli ug kalinaw sa langit, sa kalipay ug himaya niini, ug sa walay kamatayon nga kinabuhi, ug makig-uban sa pagkadaot sa yuta, sa pag-anto sa kasubo, kaulaw ug kamatayon. Siya mobarog taliwala sa makasasala ug sa silot sa sala, apan pipila lamang ang mudawat kaniya ingon nga anak sa Dios. Iyang biyaan ang iyang hataas nga katungdanan, ingon nga halangdon sa langit, mupakita sa yuta og magpaubos sa iyang kaugalingon, ingon nga usa ka tawo, ug pinaagi sa iyang kaugalingon nga kasinatian, makaila sa mga kasub-anan ug mga pagsulay nga kinahanglan antuson sa tawo. Kining tanan gikinahanglan aron siya makahimo sa pagtabang kanila nga kinahanglan nga pagatintalon. Sa diha ang iyang misyon, ingon nga usa ka magtutudlo mahuman na. Kinahanglan siya itugyan ngadto sa mga kamot sa dautan nga mga tawo, ug ipailalom sa matag insulto ug pagsakit nga si Satanas makadasig kanila sa pagpahamtang. Kinahanglang mamatay siya sa labing bangis nga kamatayon, gibayaw sa taliwala sa langit ug sa yuta, ingon nga sad-an nga makasasala. Kinahanglang moagi siya sa taas nga mga takna sa kasakit, nga hilabihan ka makalilisang, nga ang mga manulunda dili makatan-aw niini, kun dili magtabon sa ilang mga nawong gikan sa talan-awon. Kinahanglan nga iyang antuson ang kasakit sa kalag, ang pagtago sa nawong sa iyang amahan, samtang ang pagkasad-an sa paglapas, ang kabug-at sa mga sala sa tibuok kalibutan, kinahanglan maanaa kaniya. Iyang gisugo ang panon sa mga manulunda sa pagpahiuyon sa plano nga gidawat sa iyang amahan, ug nagmaya nga pinaagi sa iyang kamatayon ang nahulog nga tawo mapasig-uli ngadto sa Dios. Unya ang kalipay, dili mahulagway nga kalipay mipuno sa langit. Ang himaya ug ang kabulahanan sa usa ka kalibutan nga gitubos, nalabwan bisan ang kasakit ug sakripisyo sa prinsipe sa kinabuhi. Pinaagi sa langit nung mga sawang, milanog ang unang mga lanog ni anak nga awit, nga milanog ibabaw sa mga bungtod sa Bethlehem. Himaya sa Dios sa kahitasan, ug sa yuta pakigdait, sa taliwala sa mga tawo nga iyang gikahimutan.